Kumusta igsoon? Palakpakan na itong Ginoo puso. Hallelujah. Maayo kayo siya sa itong kinabuhi. No? Maayo kayo siya. Inana kanindot ang Dios. Inana kanindot igsoon kung naatas Ginoo. No? Pakituan kang milagro. Pakituan ka, usa siya kagamhanan. Usa siya kamatinodanon nimo. O niya, ano na mga butang usahay, kita lang dili usahay matinodanon. Pero salamat kay Ginoo nga atong Dios. Wa gyud na usa. Amen. Wa gyud na usa batong Ginoo. Permente siyang matinodanon nimo. Permente siyang matinodanon natong tanan. Alas pagtahod sa pulong sa Dios, akong hangyo mo sa pagtindog, kauban ako, Episo kapitulo 4, versikulo 22 ngadto sa 24, nilakod mi sa 31. Okay? Episo 4:22 ngadto sa 24 nagingon dinhi. Busa hukasan ninyo ang daang pagkatao nga maoy hinungdan sa inyong daotang kinabuhi. Kaniadto ang maong kinabuhi nag-anak kang ngilad tungod sa malimbungong mga kailibgon niini. 23. Kinahanglang bakuhon gayon ninyo ang inyong mga kasing-kasing o huna-huna. Isulob ninyo ang bagong pagkatao nga gibuhat sa Dios sama sa iyang dagway nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong o balaan. 31. Biyahin ninyo ang tanang kayugot, kapungot o kasuko. Ayaw na kamo pag sinangkahay o pag ininsultuhay. Hikalimti ang bisan unsang kaligot-got. Magampo ta. Amahan na mo langit noon, ini nga kabuntagon Ginoo, salamat sa pribilehiyo. Salamat Ginoo nga kami makaduog na po sa imong pulong. Salamat amahan nga din ikaw ang Dios nga mo matutudlo karon. Dihugi kini ubos nimong alagad nga imong gamiton nga manulti. Di ko manultis kung kaugalingon kundi gikan Dios sa imong mando. Salamat Lord sa matag usa gikan sa bata, batan-on, babae, lalaki ngadto sa labing hangtong nini nga kabuntagon makaangkon, makadawat, makasalod sa pinasahit nimong panalangin. Ako nagtuo, nagampo ka na kanimo nga kining pulong karon Ginoong Dios mao ni ang usab sa among mga kinabuhi. Ikaw ang Dios nga manudlo karon. Sa imong pangalan among gihalad ang tanan, sa imong ngalan among ginatugyan ang tanan. In the name of Jesus Christ, in Jesus name we pray. Amen. Amen. Lingkod igsoon. Ako ning giuluhan mga kaigsuonan pagguba sa daotan nga mga kinaiya. Okay? Okay? Usa ka mensahe ni mga kaigsuonan nganong ganahan ko ani tungod kay ako naman guning natun-an. Ngunit nga kabuntagon mga kaigsuonan, tudloan ta sa pulong sa Ginoo karon pagguba sa daotan nga mga kinaiya. Ganuman, awalay laing makaguba ani ang pulong na gyud sa Dios. Ang pulong lang sa Ginoo, maura ni ang pinaka powerful kaayo nga instrumento ang pulong lamang sa Dios. Muna nga mingon ko nimo, higala igsoon ayaw sayangin imong panahon. Aning kalibutan na, kay aning kalibutan na igsoon mawala ta, mamatay ta, watay mabalon, watay madala. Pero pag naa gani kay gibuhat sa Ginoo, naa kay giministeryo para sa Ginoo, ang Dios mo panalangin nimo, naa sa giandam nga dapit langit ang imong padulngan. Higala igsoon ini nga adlaw. Sa atong kinabuhi, dili ko ta mamatay sugot mamatay karon ugma sunod adlaw. Inang Ginoo ayaw sa kong patya, buhi ka sa ko, gamita ko Ginoo nga manulti ko sa imong pulong. Nga daghang mga tao, uhaw, gutom. Daghang mga tao karon nga kanang tingnon na to na kinahanglan Dios pulong sa Ginoo. Sultihin lang Ginoo, sultihin lang Dios. Nga kining Dios sa mo usap, mo bako, mo panalangin sa iyang kinabuhi. Kahibalo ta igsuon ng tao karon nga kinahanglan gyud Ginoo. No, lain-lain ang kahimtang sa panghitabo karon na ay mga tao maglibog ta. Kaya na ay Dios nga mingon nga mapabaksin para masipti ka. First dose, magpabaksin ka first dose, second dose, pag abot sa second dose, patyon. Istorya na. Pero kita po ka makadugog ng mga Diyos na wala kay proven. Di na lang po kung magpabaksin ka. Mahatlong po ta. Nagkanantanan mga kaigsunan, mga panghitato ni sa kalibutan na dili na takabalo, dili na takaila, o kung saan yung tinuod mga kaigsunan. Walay lain ang Bible ra. Ang pulong na Diyos Ginoo. Amin ba? Amin ninyo igsoon, mao ni ang pinakabililhon kaimbutan sa kalibutan. Dili ni mapalit. Dili ni priority nga itong palitunon. Tinuod ba? Dili ko. Muna tinuod. Ako mga kaigsunan, dili ni priority. Kasagaran sa tao, dili ko palit o Bible. Palit ko Bible. Ito ko, asan ka palit Bible ng sa kita? Wala kaya? Wala, uy. Ulit palitan natin di ba? Ulit palitan natin sa kita.
Di ka kapalit sa kita ni. Cellphone, di ba dagang pinamaligyan? Di ba? Dagang pinamaligyan cellphone sa kita. Di ba? Ato kong Arjan, ato kong Imco, ato kong Norquez. Oh, may Norquez na ron. Ato kong Des. Namaligyan ko na siguro sila cellphone. Ato sa Solid Mart. Ato ka sa dagang pinamaligyan dito. Oh. Dagang friends, Gloria Basar, dagang pero Bible. Wala yung Bible. Ordirono ni. Pero gusto ka ani, ako kang tagaan. Ihatag na na, Igson. Pilay amount ani, parato na kayo, 200 kapin. Pero dili na ito ni mapalit. Akong Bible mga Igsonan, ini akong Bible mga Igsonan, napalit ako ni, nirepirihan ako ni. Nidagan pa kong pilang adlaw ani, nagrepiri. Mga Igsonan, akong ipalit. Nahapon ko yung Bible nito, nga Thompson, dili na po dala-dalahon. Kung gusto mo Bible, na ako'y Bible ipaghatag. Lami kayo, kinipis. Awa, nipis. Old and new na ni. Dili New Testament ra. Old and new. Nipis kayo. Oh, advertisement lang na. Dito, Igsoon, lami king pulong sa Ginoo. Kaya kining pulong sa Ginoo, nadiya tarang saad sa Dios. Nadiya saad sa Ginoo. Dili ka ma-hospital, nadiya. Dili ka magsakit, nadiya. Dili ka mabalian o bukog, nadiya. Pero na. Naaalin na sa saad sa pulong sa Ginoo. Gusto kang madato, nadiya. Gusto kang mahamugaway, nasa pulong sa Ginoo. Naalan diha. Hallelujah, lami ka kayo eh. Oh, lami kayo eh. Naalin eh, kumplito na ni. Kumplito na tanan. Naalin eh, ang saad sa Diyos. Naalin ha. Uni ang panihan sa diyan. Ay mo ni basahon, dan uni mo ni kanunay. Ingon ang Bible sa Ginoo, ingon ang pulong sa Ginoo. Hoswi 1:8, magmauswan ka. Magmauswan ka. Mo ni. Dinya karon ni nga kabuntagon mga Igsoon, pagguba sa daotan nga Kinaiya. Mao ni ang tuna nato karon. Unsay magguba sa daotan Kinaiya? Ang pulong ng Dios Ginoo. Ingon ang Episo mga Igsoon, nagsulti karon dinhi nga ingon siya. Nga busa hukasa ninyo ang daang pagkatao. Usa ko ni buhaton, hukason. Akong pangutana karon. Naa ba tay daotan nga Kinaiya? Naagid do. Bukas na. Ha? Gisugdan na bukas. Gisugdan na bukas. Lami ng ulda. Gisugdan na bukas. Pero katong wapag yung kasugod, hinay-hinayi. Unsa man di ay ning daotang Kinaiya? Tanak pa rin yan. Unsa di ning daotang Kinaiya? Naay mga tao nga daotan yun kaayo, una-una, sinultihan, binuhatan. Unsa may mga klase nga pagka Kinaiya nga daotan, dalo, pa, butbuton, pagyon, tibat-tibaran, hinawayon, dili mutuo, pa, chismosa, garbuso, dili manghinamigo, di bakira, hinantayon, huwag silingan, tabihan diyan. Maunay mga area sa itong kinabuhi na dapat atong hukason. Kini, ato lang klaruhon. Dili na to, alam-alaman lang. O kung sa imong kinabuhi karon, maikot yung tani. Amen. Maikot ka man. Pahalang di na mo mubalik kung sunod Domingo. Basta kay dili ko manubag nimo. Ang tulubagon man sa pastor, lahi sa inyong tulubagon. Dili na mo manubag. Hoy, ano man inyong pastor, naglood man. Wala din pastor loran. Wala. Dili man ka manubag, wala man gisulti sa Biblia, gano'n naman tulubagon sa iyong pastor. Ang pastor man, ang tao mo sa Ginoo, may manubag sa iyong libro. Nga, dili na ko isulti ng pagguba sa daotang Kinaiya. Ganaamang yung mga tawang daotang Kinaiya. Manaot kinig pastor. Wala na dili. Tinuhan dito. Na ang mga tawang ikunana, para na-istorya na, ka-istorya sila, ka-open sila mga istorya, hala, isulti itong daotan. Isulti din nila itong liba. Ikaw na Purok Ginoo din, ikaw na Bible, ikaw na Episo, Kapitulo 4, versikulo 22, isa, hukasan ninyo ang daang pagkatao. Gusto na daang pagkatao, maunay daotan, Kinaiya. Ipahukas, ipahubo. Sa ato pa, dili na, gustos Ginoo nga magsigi kag suot-suot ana. Ang Kristohanon bag-o na. Inay mong tapat, bag-o na ka. Ang daan wala na, oy. Ang daan wala na. Gihukas na. Wala na. Bag-o na ka. Dili ko musugot, dili mo
mayubos ka ni makakita ni mo murag yapon ng kinabuhi. Ako una-una mo ko nani. Magsige ko kwali din magsige ko kwali, murag yapon ni mo kinabuhi. Mayubos ko, masakitan ko. Ano ko? Wala kasabot o tuhan Tinawag na. Sundi ko din ang paghubog-hubog, dili bawal. Hubog yapon ka, makita niya po susupinday yapon ka. Di mayubos ko. Ha? Di ba? Mayubos ka. Una-una, mura magwa na nakatunan siguro. Sakit kong tila. Niyaw-niyaw, yapon ka na usap. Di ba? Kamu ko na ibutan sa akong kabahin, Kamu ko na ibutan din nga pastor. Kamu pastor, na nakoy na adiha ninyo. Nga wala ka mausap. Dapat, ingon ang Bible, dili ni patunungay, ha? Dili ni para ni mo karon. Pwede ko na siguro kami, pagwa kong simba lang Dili, oy! Kini mga kaigsunan, ang tao na kinahanglan doktor, masakiton yun na. Amen ba? Ayaw doon ko muna igsoon, no? Limpyo-limpyo din na sumukugalingon. Kaya kining pulos, ginoon din, dili gituyo para nimo, gituyo di para natong tanan. Ha? Sabtag yung maayo, nga kining pulungas ginoo, wak ko gagamit yung mga intelligent, wak ko nagamit o mga tao nga mag-surveillance yung kinabuhi kung sa yung kinabuhi din Bota mo ipasabot ko sa akong makitaan na pulong Ginoo mga kigsoon niya mo impress ako kasing-kasing kana angayan og dunay tao nga nagkinahanglan ani. Ang Bible ingon mga kigsuonan nga mogamit siya paagi, mohimo siya lakang para nimo. Unya hinumdumi nga kining atong kinabuhi kunaan kas Ginoo, daghan kay invitasyon, daghan kay mga kahilayan, daghan kay makita nimo nga makapadhaon sa imong kinabuhi, imong relasyon ito sa Ginoo mawala. Pero sa diyan nga mabago, mausap na gani ang atong kasing-kasing, mausap gani atong kinabuhi bisan mag-igam, bisan mag-branaw, pusimba jud ka. Amen. Ganun man kinausap ang imong kasing-kasing. Pagli paati. Kanuha kay una-una. Mausap gani nga itong una-una, mag-una-una na dayon ka nga magagamit ko para sa Ginoo. Mag-una-una ka nga para sa kaymayan sa Ginoo. Mag-una-una ka para sa mga buluhaton sa Ginoo. Magpagamit ka. Abi ninyo mga kaigsunan, during ko nga mutindog sa mga tao, nga during mga tao nga nagatawag na to sa pagpawali mga kaigsunan, ako positibo. Ako positibo mga kaigsunan nga musulti nga kani mga tawanan. Abi ninyo. Primero impress ako tanaw sa nama si Sir karon dire. Kanang ilang leader din ha, kanilang head din ha. Si Ma'am Aileen, tinuod din ni Sir, ako gini nakitaan. Ako lang i-mention ninyo ha. Nga, para masikita ninyo ba, kung sa'y kalahian, kung sa'y usaban, tinuod ni. Nahitabog yun. Personally, nakita nyo ko nga, paglamano ni Ma'am Aileen, tumuyo Diyos kung kamon Sir Bigiyawat. Huwag na tinuod. Oo, muna tinuod yun, nahitabog. Dito na ikaw nagsugod ka nga, una na dahil ko, limit ko sa kagalingon. Ito nga, di pa na ikuwin ka pa rin. Kaya anak, sa'yo nagkapag, lamano ni mo, ang tumoy na si kong kamot, dahil mo dito dahil talikod. O pinansaw na sir. O, sila, bisa sila, nagkinto sila. Sila nga natin na, pero grasya o gahong sa Ginoo. Ganun man, di usab sa ilang kinabuhi. Karon, salamat sa Ginoo, kaya lamanuhon ka. Uy, pastor, salamat sa Ginoo, lamanuhon ang kagdako nga lamano. Hugot ba? Mailan man mo ng tao nga tapaw ra. Uy, ang kapag na kay virus. Tinood na! Makalamano ganing mo mga tao, mga kaisunan nga dasig kayo, hilandihan ng espiritu, malipayon kayo, anaon ka, hugot kay hindi nila manuhan, mahibawanan na rin mo. Pero, kamo, iniglamano na po ninyo, buluag-buluag, hindi na hindi na ikaw na Bugtagin po ninyo glamano, bugtagin po ninyo kanunay glamano. Okay, kiniglamano ganing mo. Hindi, wala. Bitaw, maunay ilanan. Maunay ilanan nga murag magag. Pero karon gracias Ginoo. Dios pinag-usap. Dios nag-usap. Kay kada bakit anak ko ni mga tawhana, malipay ko ganuman. Welcome ka bisan sa ilang sinultian nga landan. Salamat kinaanak ka pastor. Amen. Tumi kayo. Ya kanang mga anak ko si malay malipay ko. Salamat kay pastor dalan nalatan gyud kayo ni pastor. Nalatan gyud kayo ni nilatang mano. Oh. Malipay ko. Ikaw. Usap sa mga butang mga kisyon mo rin na usap ang una-una. Nga maglandaw ka para sa ministeryo, maglandaw ka ganito si mong pastor.
ron. Naba kay Ginoo ron. Muning daotan, daotan Kinaiya. Ang daotan Kinaiya. Tagaan sige paghalad ito. Kanang daw, hindi ka walang mahaka dito. Eh, nada. Ang usa, asawa, banda ba ka? Matangkaan siguro na kasi, pastor, bugas, iwan. Ayaw na. Gusto na. Balag iwi-iwi. Ala kayong daw, kasali mo, di mo hatad. Isang pagdaghan. Muli wala na sabi sa mag. Kung kilo lang isda ko, ayaw na. Kapalit ko kaniyang lumos. Pero mabango gani ka, mausap gani ka. Tawhay kay mong panglantaw. Tagais gusto dito, tagais yung bugas, tagais yung bugas. Kanang uban. Ayun! Lamigin na! Amen! Amen! Ano po naghatag ng bulan? Oh, sunod na ihatod, lapas na. Oh, lapas na isunod na ihatod. Anong lapas? Anong bulan? Sige na may kaong bulan, bulan tanan niya. Okay. So, siguro na natuwagon, tinudo ninyo, kayo po. Ingon na Bible, ingon ang pulos Ginoo din eh. Busa, ingon siya din eh. Busa, kinahanglan ipabago o baguhon ngayon ninyo ang inyong mga kasing-kasing o gunahuna. Mo niya bahagi mga kaigsunan. Hallelujah. Dayon, usa ko ni buhaton, ipasulod. Pabrihin na yun ninyo, pabrihin na. Pabrihin na ninyo. Kaya marang, wala yun, latak-latak na gawin sa kong kasing-kasing ang giniliang kainit. Isunod ninyo ang bagong pagkatao. Muli mga nindot niya mga butang. Ipasulog ninyo ang bagong pagkatao ng ibon sa Dios sama sa iyong nagway. Nga makita diha sa matuod nga kinabuhing matarong o balaan. Ang matarong niya yung dagway ni sa Dios mga kaisunan, gitawag dinig kinabuhing matarong or matuod nga kinabuhi. Inaninusar na ito Pagguba ang mga daotang, mga Kinaiya. Ang mga Kinaiya usa kalagda sa pamatasan nga atong angkol sa pagbuhat ini o makanunayon. Ang mga tao mga kaigsunan, kanunay silang gitawag silang daotan tungod kay kanunay gi-exercise. Kanunay bang gibuhat unya mosamot sila kadautan. Mosamot sila kadautan. Mahimo nga maayo ang ubang uban natong Kinaiya. Duna kunoy Kinaiya or batasan nga angay nga gupuon, angay nga atong masayran nga dunay maayo pud nga Kinaiya. Sumala sa pagtulog og 8 ka oras sa usa ka gabi. Dayon ikaduha nga maayo nga buhaton kanang pag-ampo sa dili pa matulog o sa dili pa mukaon. Naay mga tao nga pagkakitag pagkaon, gutom kayo, mukaon dayon. Naay mga tao tungod sa kakapoy na nila, matulog na lang dayon. Kapoy naman ko kayo Ginoo eh. Kapoy naman kayo ko Ginoo. Uban nila minsan mong pagkatulog karon. Kung mahimo isulat na lang ganing prayer request, Ginoo ikaw nalay basa ana. Tungod kay kapoy na sila. Pero kana daw nga Kinaiya, maayo kaayo, kana daw nga Kinaiya, kana bitong paghatag nimo og time ngadtos Ginoo, pag-ampo sa dili pa mukaon, pag-ampo sa dili pa matulog, pag-ampo sa imong pagmata. Okay? Dayon paghatag og maayong katulugon sa imong lawas. Nay mga tao mabilar kayo magpangitag kwarta. Kapoy kay lang lawas, sige pangitag kwarta, asa ipadulong ato sa ospital. Nangita sila, namundo sila para ma-hospital sila. Kaya nga naman walay rest, walay pahuway. Okay. Mahimo nga dili delikado ang uban natong mga Kinaiya. Naapunoy Kinaiya nga wala na to mabantay nga daw murag dili na siya delikado. Unsa man? Kana punong kanunay nimong pagsuot og sapatos nga una ang tuo. Ako gyud nabantayan gikan ani nagtuon ko ani. Akong nabantayan nga karon di ay mahinambit ko usa mo suot tuo gyud kanunay. Kamo po ng suot. Ikaw po sa Purok. Sunaran nini mong suot. Huwag ka bantay no? Wala ka bantay. Pero bantay gani, di ba tuo may siging unahon. Di mong suot. Tuo. Tuo. Dahil sa nila sinula, tuo yun yung mga suot. Ganun na. Tuo. Lagi. Ako, nabantayan na natin ako. Anong kabasan ako ni? Nagtuon ko ni. Ikaw kita na. Ang butang ka ninyo. Inala ba ka po ninyo?
Magsige na magbantay dayon. So diay ko niyo sunod Domingo. Ha? Sunod Domingo ini ko. Tinuod gyud gusto. Tuog gyud ko na. Okay, paspason na ko na kinahanglan different tao sa gawas. Mahimo nga dili delikado ano ba natong mga kinaya sama sa pagsuot og tuo nga sapatos or una sunod ang wala. Mga butang ni mga kaigsunan nga atong mabantayan nga doon na mga tao mga kaigsunan nga daotan ang ilang gihimo. Ang ilang kinaya daotan mahimo nga delikado ang uban ni nilang mo nato nga mga kinaya sama sa pag-inom o ilimnong makahubog. Madisgrasya ang tao nga naman hubog. Mapandol na tao nga naman hubog. Ikaduha, mahubog kanunay o paggamit o mga illegal na droga. Mga kinaiya nga mga kingson nga dili na ka makatulog, dili ka kainom, na mga tao nga dili makalikod og talon, dili makainom. Kurog-kurog ang lawas, dili makainom. Mga kinaiya nga mga kingson nga delikado. Delikado. So, ang dapat ingon ang Biblia, ingon ang Jeremias kapitulo 13, 22, ingon sa kung mangutana ka nganong nahitabo man kini. Nganong nagsigi ang inyong nagisi ang inyong mga sapot o nganong ipanamastamasan kaman kana tungod kay hilabihan na nimong pagkamakasasala. Ingon ang Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 10 kadto sa 11 kay gidisiplina kita sa maong mga tawhanong amahan sulod sa mupong panahon lamang sumala sa ilang ginahuna nga angay buhaton apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Ang pagdisiplina na kuno mga kaigsunan usa na kapaagi sa pagguba sa atong mga kinaiya nga daotan. No? Nganong disiplinahon tas Ginoo para makaambit ta sa Dios no nga kinaiya. Mao nay paagis Ginoo pagkanindot, pagkalami sa kinabuhi mga kaigsunan sa Kristohanon. Ngano man kay naay Dios mo tambag, naay Dios nga mo giya, naay Dios nga mo kontrol nimo. Ug daotan nimo kinabuhi, naay Dios nga mo badlong, naay Dios nga mo disiplina. Unsa klase sa pagdisiplina? Ang uban mga kaigsunan, unsa man hilana at balatian sakit. Mo na pagdisiplina sa Dios Sumaylo kay dili na to masabtan nga naman kay wala pa mausab ang atong kasing-kasing, wala pa mausab ang atong rauna. Dili na yung tingnan kuan ra ni, lana ra ni, resulta ra siguro ni. Nagani kay mga problema, nagani mga ingonana, nagani mga pahigwatik ang Dios. Nabay mga pagpahinumdum ang Ginoo, nga gi-allow ni gitugutan ni siya hinumdum ka nga dapat dili ta kabalo, mo mubiya ngadto sa mga saad sa Dios. Ay tabo ganini mga disiplinas kinabuhi mga kaigsunan dapat wanta kana bang sensitibo ta. Sensitibo ta. Pag gi-allow ganini balatian, gi-allow ganini nga sakit, gi-allow ganini nga mga problema, dapat i-review na nimo. Balik na ka. I-rewind na nimo imong kagalingon asa ko nabita na sayo. Unsa kaya ko nabuhat nga dili maayo nga tos Ginoo. Ana ba? Di kay tungod na ni sa pagkaon, tungod na ni sa kuan. Dili oy. Naanay mga pagpahinumdum, mo na pagdisiplina sa Ginoo, dili lang tapat yun dayon. Dili tapat yun dayon sa Ginoo. Ngano man, kung gusto sa Ginoo nga mamatay ka na nga sitwasyon nga daotan ka, siyempre, impierno. Naala, surpo, nag-ipon ka itong mga matarong. Ang daan mo kinaiya, maayo, daotan mo kinaiya. Pag nahukas nimo, naakay kasulti ng mga maayong utang. Ikan sa Ginoo. Alam mo yan? Kapag sa Ginoo, ikaw sa nila pagtuo. Ikaduha mga kaigsunan, ang pagtuo mao ang yabi ngadto sa kadaugan. Kung naadaw kay pagtuo, usa na kay yabi sa kadaugan. Okay? Ingon sa nini. Atong tunan ang pagsurrender sa atong mga daotan kinaiya ngadto sa Dios o mangayo taniya o kusog o pagsagubang kanila. Kung pagdaapuno kay pagtuo, na kay pagtuo ngadto sa Ginoo, o nang surrender ka. Tunaan nato ang pag-surrender. Amen ba? Amen. Kung naapuno kay daotan nga kinaiya, imong i-surrender ngadto sa Ginoo. Kabalutan magtuon ana. Wala ka ganahin. Wala ko ganahan ni Ginoo, wala ko ganahan ni pagkakakulan nako, wala ko ganahan ni ako pagkasukihan, wala ko ganahan ni ako pagtuo, wala ko ganahan ni negatibo kay ko Ginoo. Makakita gani ko gagmay lang nga mga chance nga mura bitaw na COVID. Ay mga tao bitaw nga hilabihan ka, negatibo kayo. Negatibo dili mo simba. Oy, simba ka din ha. Ay mga tao wala na face mask. Karon lisod kay mag face mask, oy, igang kayo.
Utas. Ako ni reklamo ni gyud ko kayo anang magsigig Facebook, magsigig istorya. Kay igang hangak sa ngatanan. Pero tinahimo kay gobyerno man ang nagsuko. Padayon nagyapon ta nga mo. Abay. Kay bawo ni mga pamaagi. Tunan ko na to ang pag-surrender. Ang pag-surrender ngadto sa Ginoo. Ikaduha nga itong buhaton. Muna nga doon natin pagtuo. Ang pagtuo daw sa kayabi, ang pagtuo mao ang yabi nga sa kadaugan. Sa diyang atong mga daotan, mga kinaiya, magsugod na kini pagpaibog ka na to, ha? Ang daotan ko nung kiya, magsugod na pagpaibog. Sa na, kanabang, mura na bag? Ay, ha? Tintas Oh, yan. tintal ba? Dapat, kamautan mo surinig. Oo, di na ko ganahan eh. Na may mga tao nga, hilig ba? Hilig. Hilig ka ng mga butanga. Dahil dahil mo pa siring-siring dayon, mupaibog dayon. Mupaibog dayon. Makapili kita sa pag-ampo o mubasa kita sa pulong sa Ginoo. Ang ato din buhaton, kung magpasiring-siring na ganit itong daotan kay Kinaiya, daotan ng mga bulutod. Ako, isulayan ko ni mo ba? Ano ba? Pag-bautismo ra ba? Wala ba na apiling ko mo na ko? Ananay na mo ba? Ay, mga tao. Posible yung dili maapil, bautismo nga. Nagayang kaya ka. Lalong yan. Imo pimihisa, imo kumo. Sabi kong bautismo, ano? Uy, napili niyo mong kumo. Kaya ko Pastor Marcelo Jr. Tulong ka niya na tanan. Nga na ba istorya ka sa kita ka Ginoo, wala. Ngayon ko wala pag yung kakita Ginoo bito, kaya itulog na po kagbalik. Yung istorya na ba po, na pastor na ba po? Wala pa po ka. Sula yung bautismo yun, kita ka Ginoo, wala. Wala pa. Wala man. O magpasiring-siring na kuno ng daotan yung Kinaiya sa to ha. Nabalay mo, sulay-sulay ba? Nabitoy mo, muhapit yun mo. Muhapit, hindi kayong kuhanan no? Ang ato na yung buhaton sa pag-ampo o basa sa pulong sa Ginoo. Amen. Oray atong buhaton. Oray lagi nga buhaton. Mubasa sa pulong sa Ginoo. Unya kini nga paagi makadaog ta. Unya ani nga paagi mapildi nato ang daotan nga Kinaiya. Amen. Salamat sa Ginoo. Sumala sa 1 Juan 5:4, ingon siya kay ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan. Lamiya kayo. Ang tanang anak sa Dios makabuntog sa kalibutan. O ginaog na nato ang kalibutan pinagi sa atong pagtuo. Mga kaigsunan. Mao ni pa ang pagtuo lamang. No, mao ni ang yabi nga mahimong tang madaugon. Salamat kaayo nini nga kabuntagon mga kaigsunan. Kung sa atong buhaton, kaso na to. Ha? Ayaw nagsulob-suloba kanunay, ayaw nagdalang-dala ka kanunay ng daotan Kinaiya. Kung sa maning daotan Kinaiya, atong isulti. Ang daotan Kinaiya, manang mga tao nga, bisyo, paghubo, manigarilyo, mga daotan nga Kinaiya na, mga, saba, sulti ko ninyo, mga tabian, matumutunguon, Imantayon, ano? imantayon, saba, Negative. sulti ko ninyo. Negative. Gamag istorya. Tubag, gusto ko ginikanan. Dili ko tuos ginikanan. Yaw-yawan. O, ano Kinaiya na? Dali masuko. Dali masuko. O, dili mo hatag sa Malikas. kaugalingon ng Ginoo. Dili Malikas. paggamit sa Ginoo. Mamalikas. Mamalikas. O, Madagma. dapat inistoryahan. Mamalikas. Gamay ng istorya. Bisag malipay o dili malipay ang gamito ng yawa. Isulti ang alam sa yawa. Diba? Pag may hindaog, yawa gihapon. Yawa lagi. Balanta Oh, gamito ng yawa, ang ngalan sa yawa. So, kanang mga butanga is wala sa mga daotan ng Kinaiya. No? Dapat malipay ka o mag-uul ka ang imong yung kananay sa piton ang ngalan sa Ginoo. Naakay pag-ampo, dayon na atay buhaton, pagbasa sa pulong sa Ginoo. Kaya pinaagyan malig-on ang atong espirituhanan nga bahin. Igsoon, oras naman ang panahon, dili man ta pwedeng ulapas aning mga orasan, but ituo ko igsoon nga ang Dios namuhat sa imong kinabuhi. Ini nga kabutagong tinglo ko man ako kung ikaw adunay pagtuo. Igsoon, sugod karon, kinahanglan makakaton ta o matambagan ta. Yes. Ang daotan ng Kinaiya igsoon, apil din ha, kanang dili magpatambag, dili magpa-istorya. Nagani mga wisdom, nagani mga kamatuoran igsoon, nagani mga pagtulunan nga ginasulti sa atong pananglitan example. Bana kasawa, nagani mga word of wisdom nga isulti igsoon kinahanglan mo dawat ang usa. Okay? Dunay magtiayon nga magbulag, mag-away,
tungod kay dili magdawatanay sa istorya. Usa na kinaiyang daotan, pero sa diha nga modawat ka, harmony, dunay malipayon nga pamilya, malipayon nga ginikanan, malipayon nga mga anak, magkahiusa kanunay diha sa Ginoo. Hallelujah. So nini nga kabuntagon igsoon ang pulos Ginoo nagsulti, hukasa ang daan nga kinaiya, o hukasa ang daan nga pagkatao. Isulob ang Dios nun nga kinabuhi. Salamat kayo sa Ginoo. O nini nga kabuntagon igsoon nagampo ta. Hallelujah. Thank you, Lord God, in the mighty name of Jesus. Salamat Ginoong Dios, pribilehiyo nga di namang nadunggan karon nga ang tao nga nagbasog ito nagkinahanglan doktor. O ang imong pulong karon mao ni usa ka mga doktor sa among kinabuhi nga mao ni ang check up namo kanunay. Ginoo, dili man mi perfect, dili man mi hingpit, dili kalibutana. Masalay pon mi sagad masayop ang among kinabuhi. But Lord, salamat nga naay imong pulong nga gihatag karon nga mao ni ang among sandigan kanunay. Ginoo, gialaw nimo ni mga pagsulay, gialaw nimo ni daotan nga mga kinaiya sa tao aron kami madangop diha nimo pagsurrender. Amo matun-an ang pagsurrender kanunay. Salamat Lord God nga niining adlaw ng dining orasa dili pa ni ulahi ang tanan ug dili milig Ginoo nga diin mo surrender kung naa may mga daotan nga mga sinultihan, daotan nga hunahuna, daotan nga pagbati o daotan nga kinaiya, amo ning isurrender nimo Ginoo. Salamat Lord nga ikaw modawat ani unya magsilyo ka sa tanan nga mga pulong among nadunggan karon. Lord God, ingon nga imong alam panalangin nga kini mag-aabot karon sa matag usa. Ang imong panalangin mo sising, mo present, mo surrounds Lord, ang imong panalangin mo overflow, ang imong panalangin is spiritual blessing, material blessing, financial blessings, o God, emotional blessing, mental blessings. Kini mahitabo karon sa matag usa, gikan sa bata, babae, lalaki, ngadto sa labing hangtong Ginoong Dios, makasalod, makaangkon sa kausaban, kabakuhan, sa kinabuhi karon sa pangalan ni Jesus nga Nazareton. Salamat naman nga langiton nga bisan asa mi mulakaw, bisan asa mi moadto, bisan unsa nga mosakyanan o sakyan, bisan asa mi magministeryo, naa ka magauban kanamo kay imo ning pasalig sa among mga kinabuhi. Dalaygon ka man nga langiton ug amo kang gibalikan, himaya, kadungganan, pagpasalamat among gibalik sa imong ngalan, sa ngalan ni Jesus nga Nazareton. Tanan magaingon. Amen. Hallelujah. God bless you. Hallelujah sa tanan.